unsa may madangatan nato pastor kung wala nagpakamatay si Jesus Christ. Okay? Unsa kuno'y dangatan kung wala magpakamatay si Jesus Christ? Walay mo pasaylo sa atong kasalanan. For example, kanin sa Hebreano kapitulo 9, bersikulo 22, adunay giingon diri. 9:22. Sa pagkamatuod, ubos sa kasuguan, hapit ang tanang butang, pagahinluan og dugo, o gawas sa pag-ula sa dugo, walay mahimong kapasayloan sa sala. So kung si Kristo wala magpakamatay, walay kapasayloan sa sala. Meaning to say, walay tao nga makaadto og langit, kay wala may naggarantiya sa ato nini nga mga puntuha. Kay ang dugo mauna ang gitawag nato lukat sa atong mga kasalanan. Hebreano 9:26 gyapon. Nagingon siya dinhi sa 26. Kay kun mao pa gikinahanglan unta nga magsubli-subli siya sa pag-antos sukad sa pagtukod sa kalibutan apan ingon sa karon sa makausara og sa wala nay pagsubli-subli siya mitungha sa katapusan sa kapanahonan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad niya sa pagpakamatay. Ano sa pagwagtang sa sala? Okay? So, bino igsoon, nakabsan naman kita sa atong panahon igsoon, no?